Grabe kani nga time guys is super pandaron jud ako nga pagka super nanay ani. Kailangan sad gamiton ako ang powers ako ang mga kamot ani nga time. Kay lagi hair and makeup akong buhaton niya. A few moments later. O first day guys is nag-spray lang ko niya og mist. Then giuna na ko og hairdo ang iyang hair. Kay lagi ang first nilang ilison is fantasy costume. Kay si Twinkle Bell man ang iyang napilian nga fantasy costume. Kay medyo dali ra buhaton ang buhok ni Twinkle Bell kay lagi pang puon raman. Then pag uga na sa mist nga akong gi-spray sa iyang nawo, gisunodan akong butang ang primer kay ang primer manggod makatabang siya para modugay ang ilahang makeup. Pag human sa primer gisunod na nako ang foundation. Ginext na sad nako ang iyang concealer. Ug pinaka-importante sa makeup guys is kailangan jud ninyo siya i-blend og maayo. Blending is the key kung naa ka sa makeup industry. So next nag-contour lang ko. Ang contour nga akong gigamit kay si Squad Cosmetic. Mao na pinaka-the best nga pang contour nga akong nagamit sa tanang makeup. Pero this time guys is grabe jud ko ka busy ug grabe jud kailangan jud ako ipandar ang akong pagkainahan ani nga time. Kay lagi ako ang hair and makeup niya, ako pay tig-ilis niya, ako pay tig-video niya ani nga time. Mauna na ay ubang part ani sa makeup is wala na ko napakita. Kay lagi lisod jud kay sa tanan kay ako pay mo makeup niya, so ako pay mo video, so ako atanan. Ug kailangan sad ko mag-focus sa iya ani nga time. Anyway guys, balik ta sa makeup. So nagbutang na day ko og powder niya. So akong gigamit nga powder kay si Nichido Creamy Glow. Then siyang kilay akong gigamit nga brand kay si O2O. Kung gusto mo mapalit ani nga mga makeup product nga akong gipanggamit guys is adto lang mo sa akong TikTok shop. Ako na lang ibutang sa comment section ang ako ang TikTok link or TikTok shop. Next akong gibuhat ang iyang eyeshadow. So sa eyeshadow medyo madugay jud ka diri nga part. Dayon ang color siyang eyeshadow is ako lang na siyang gibagay sa iyang fantasy costume ug sa iyang color sa jeans, sa iyang uniform ug sa iyang gown. Kay ang pares manggod sa ilang jeans nga top is color green. Mao nang this time nagbuhat kog eyeshadow nga mabagay sa tanang suoton niya nga mga sanina. Ug ang gigamitin ako nga eyeshadow palette guys kay si Curline eyeshadow palette. Ug anyway guys, kamo nalay bahala og tan-aw sa atong screen kung unsa nang mga kolora akong gipanggamit. Ug para ma-achieve ninyo ang nice looking sa eyeshadow guys, usara jud inyong buhaton i-blend ninyo og maayo balag hawin na inyong mga kamot. Kay diha nimo makita ang perfect eyeshadow kung naka-blend siya og maayo. Ug next day guys is nagbutang ko og glitter siya ang mata. Kay lagi ang glitters manggod guys isa na sa magdala og nindot sa imuhang mata. Ug gisunod akong buhat niya is nagmaskara lang day ko sa iyaha. Gisunod na sad nako ang blush guys. Ang blush nga akong gigamit kay si Pink Blush. Ug kani nga blush guys, grabe jud ni siya kabarato ug grabe pud kanindot nga blush. Ug kaning product tanan akong gigamit guys is makita ni ninyo sa kuang TikTok shop. Next nagbutang na day ko niya og highlighter. Pinaka-importante sad ang highlighter sa makeup guys kay siya ang nagdala og blooming sa tuang face. Ug sa iyang lipstick guys is nagamit lang jud ko og lip liner before ko nabutang siyang lipstick. Kay para na ako'y pattern nga dili makampat ang iyang lipstick. So ang gigamit ako nga lip liner kay si Chris Matte lip liner. Ug sa lipstick akong gigamit kay sa Everbelina. So pinaka-last para mahuman nata sa iyang makeup is nag-spray lang ko og mist. Kay lagi guys nahuman naman ta, so inana na siya kagwapa og inana ni ang look paghuman sa iyang makeup. So mao jud ni nga time nga kailangan pandaro na kung ako ang pagka super nanay niya. Kay lagi pag inahan ka dili lang pwede nga taman ra ka sa luto, limpyo, laba ug atiman nila. Kailangan jud na kay extra idea para sa imong mga anak. Then wala na jud ako na videohe ang uban nga mga kaganapan niya ani nga time guys. Kay grabe naman jud nako ka busy kay ako pa mo ilis niya magdagandagan pa ko og video pagkahuman. Dayon kailangan pa nako i-change ang ihang makeup every sanina niya. Ug pati iyang buhok guys is lain-lain jud taga-ilis niya. Ug kani pud nga pageant niya guys is grabe gipaghandaan jud nako ni. Kay lagi sa iyang fantasy costume ako tanan nagbuhat. Kay kung mupalit manggod ko is diha madak-an jud ko ug makagasto jud ko dako-dako. Mao na ang uban ako ra jud siyang gi-DIY kay para makatipid ta karong nga panahon. Ug kaya ra natong buhaton, why not coconut? Og anyway guys, mao ra din akong i-share sa inyo og diri ra sa tanahuman. Bye oy.